Novena sa Mahal nga Berhen Maria, bulan sa Mayo, inahan sa matahom nga gugma, palihog mang luhod. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawiun mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Akto de kontrisyon. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik, sa pagpakasala, kuntabangan ako sa imong Diyos nung grasya, ug sa makagagahong uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na ni ining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahong nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo, sa mga bulak ni ining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. Inahan namong mahigugmaon, kutob ni anang hataas nga trono sa imong himaya, ilingi ka namo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo, sa takong kakugi ni ining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami mo anhi sa adlang tanan, aron sa pagdayig kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklogon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, o gidangat mo kami sa imong Diyos nung Anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang na tawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawatay ni gugma namong inahan, kining among halad, ug dad-a sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulong nga Ave. Ave Maria, labing
con ka Ave Maria. Palihog mangluhod. Pag-ampo. Putli uyamot nga Birhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among pag-ampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdibusyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga maagop uyamot nga inahan sa Dios, ug ginahan man usab namo. Hinumdumi nga kami mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaaka nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatan. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaaka nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Paghalad sa letra nga Ra. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway.
puno, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos anani imubulahan ka sa mga babay tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Paghalad sa letra nga I, ikaw putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Pulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kami mga makasasala sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisang nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. O bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami
kasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahong nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw. Aron among itanong sa imong Dios nung grasya, aron moturok, mabuhi ug mutubo sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayuran ni Jose. Himua kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga. Berhen Maria ang dalan sa katarong. Inahan sa Dios, inahan sa Dios, unsay gihang yuko. Tungog pagdayeg o bulawan, watinguha ako apan. Inahan sa Dios, inahan sa Dios, maog ipangayo ko. Ang ugma sa Dios, ang anak mo Jesus, langit nung bahan di mo. Palihog mangluhod. Pag-ampo. O Berhen Maria, ikaw ang among iwag sa pagbaklay namo, subay sa dalan sa katarong. Ikaw, uban gayud sa mga apostoles, sa dihang gihatag sa Dios ang gasa sa Espiritu Santo, nga mao ang nakapalig-on, nakapaisog, ug nakapamaalamon nila sa pagsangyaw kang Hesukristo. Ubani kami sa among paglakaw, niining kinabuhi, aron kami mahimo usab nga malig-on, malaog, ug maalam. Berhen Maria ang dalan sa katarong. Iampo mo kami. Berhen Maria ang dalan sa katarong. Iampo mo kami. Berhen Maria ang dalan sa katarong. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuunan nga tanan, dadaan ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan,
Dadanin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga diilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Palihog mang luhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among alaran. Ning bulan sa maayo, ikaw ang among dalang panluwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binonyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga Berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagan, uguban kanila among pangayoon. Ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mang luhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himua gayud kami nga magmaligunay sa usag-usa.
Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang saging harian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpatilawala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug gihalad ang mga bulak. Aniya na Senyora, ang gabus na mong gasa, ayaw entaw ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniya na Senyora, ang gabus na magasa, ayaw entaw ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Umaanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata mo lingia, pusog masalaypon, kining bulak kamong dala, pinupos sa mong tanaman, binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Ngadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Umaanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata mo lingia, ning busog masalaypon, kining bulak kamong dala, pinupos sa mong tanaman, binubuan sa imong grasya, gipak
kamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulag magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto ang tanan sa mga bulag magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Among pasalamatan karon ang sponsor karong adlaw, Mayo 11, 2020 mao ang CWL ug St. Philomena, nagipanguluhan nila Mrs. Rosenda Aguhar ug Mrs. Teresa Howe. Amo usab pasalamatan si Mr. Herben Saint Ranay para sa Facebook live streaming ug ang Radio Bandera 90.3 para sa live radio broadcast. Ug sa mga tawo nga ania karon, sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas na pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw Mayo 12, 2020 adlang Martes mao ang Kalauman and Strikers. Nagipanguluhan nila Ernie Lupina ug Asuncion Hayuma. Daghang salamat. Palihog manindog. Regina Chali, Rayna sa langit, paglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos, imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iyampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a te clamamus, exulis Filii Hevi, a te suspiramus, gementes et flentes in lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, ilus tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis spos hoc
exilium ostende, O clemens opia, O clemens opia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta di genitrix. Udic fecamur promissionibus Christi. Adios, Reina sa langit, biton nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, biton nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug maayong hapon sa tanan.